So mga kabagtik no, tungod sa kadaghan sa mga tangkong mga kabagtik ko. Tuwa na ipat kabuk baboy ng naog na. Bakit mo naog? Gar, panay! Tulog-tulog. Layo na kayo. Kuyawan mong taong uy. Puro makaglabaw ba? Sa mga kabagtik, no, Portuguese kabuang mga kabagtik, ay humana naman si adventure mga kabagtik, no, nihaging adlaw, yan na ba? Diba? Buang mo rin Saan yung Yoyo ba, yoyo? Mukhaon magbaboy? Ay, pagkaon sa baboy dahi. Mukhaon na may. Wala mo? Kau, Noy, sa kalamihan na. Kangkong. Ang ong. Kangkong, mo na, sila may kuha na, lahi nga lutunon. Inya na mapagkita. Ikaw na po. Mga kabagtik, katry na mo guan. Basta unya na naman pagkita mga kabagtik, ang tangkong matangkong, unsa mo pagluto ba, ha ba? Ricados ba, ricados. Kangkong cheese ba itong So tara mga kabagtik, mga mga kabagtik, ba namin ninyo? Punta na. Ra. Tara. Bagtik! Saan ka? Hindi po tingog. Dali mo pa din. Ay sit. Buang batusog na mata. Okay sa mga kabagtik, ang dinig butong gusto lang jud. Nya na yung ugate dito kay paghuman mo kaon daw sila. Bis mo ulit patay. Kampong ang pagkapayas no. Karpo kung doon kay gam yung pino. Lanay nangawot. Kuya boss. Di oh, yung daog. Ambak. Sa kwaro. Ay lapod. Man, right? Sige. Man, koy. Kitang ko. Talagod. Ano ngiti lambak mo lang. Ambak. Baka 1 2 3 go. Bak. Ay, wa pa ko di loading di. Nasa kayo? Tagasa mo boss. Tagatumoy. Tumoy na daghan tanggo to boss oh. Ilang na. Natag kanan kamo ni bahala ito pagsabot tag-iya. Tara. Welcome. Yo, wabulo, di mana muna tangko. Ate sige. Dili kay tunga ba tunga. Yan tunga. Ate sito aking kayo tamis kay to lingon. Wala, talaway ko, dilaway. Tuloy. Ay, guniti. Tawi lang tawi. Ah, sobrang baba. Ah. Nom. Ayo. Hinap. Kita kaning. Para mo na idiri ang mga tangkong mga kabagtik, ilarang giagiagian. Mo ni ang tangkong nga bagtik. Mao ni sek Gani. kangkong gani. Lami kini sa dubuon mga kabagtik. Sina. Sa mga bagtik dire na sa dapi man magtapok ta dire bisag huwan. Panaak mo joy, panaak ba? So mga kabagtik no, tungod sa kadaghan sa mga tangkong mga kabagtik ko. Tuwa na ipat kabuk baboy ng naog na. Bakit mo naog? Halo. Hello, wabalo. Halo. Naman siya baboy, ang bakte baboy naog ang buwang. Tro ka ng brako. Bur na bur. Ikot. Dali naman ni kung tatanong mo. Gar, panay! Ayusin kayo mo ba? Ayusin kayo mo. Hindi pa bro. So may istoryan mo na ikaw may nanguha dia. Yay, may mga tawanan lang, may pamlubong ba?
isa si Rigkuan. Mo labaw ay bakti na mo dire. Mga anay oh. Mga anay ba? Di mo mga anay. Sa mga bagtik no, mga kwadri ka bagtik, pakita na ako noon sa kadagan na. Pacha kayo na sa mga bagtik. Oh? So mga na tanan mga kabagtik. Bulaklak. Mga na tanan. Bulalak. Sa batong dugayan. Bulalak. Bulalak. So tara. So preparation na lang tayo niya mga kabagtik. Kung saan ito pagluto mga kabagtik no, yan ang makita ninyo. Tara! Kabagtik na namin sa muang sa mong area mga kabagtik no, kay diri namin mag mekos-mekos na muang nakuha na mga mga hawa na makita mo ning tangkugo. Ano tangkong mga kabagtik. So mga na natong unya na makita ninyo sa mga isang recipe atong lutuon na nino. Makita nyo na unya mga kabagtik. Tao. Unsa mo kaon ng tao baboy? Baboy. Ang baboy mo kaon tao. Bali na ron. Baboy. Nakain. Limang. Marimigas. Namay kasukusip. Sip. Sa mga bagtik, dili na ibaboy mo kaon og tangkong. Pati kami mga may tangkong kay among kuan. Wala may lain mga content mga bagtik na sa mga kabagtik request good mo sa mong content doon kay wala mo mga content good. Sa mga bata na naglangay na mo puro na kuan ba? Kanang So mga kabagtik no, gisugdan na namo og kanang mikos-mekos ang mga lamas ba ang kuan ba hiwa mayana ba. pinangani hiwa ba? Mayar ang kulikot eh. Basta nawa mo yung nga ni Justin Balay. Tagay mo nga ni Be. Kauno naman eh. So dapat isa mga kabagtik o turo nagkagodo. So tanawan niyo unsa ang pagkagodo kay ug di mo kabalo siya kabalo daw ug na may ipakagod. Kaguro andam na mo kagos floji mga kabagtik. So mga kabagtik, kung man make mga si Avenger no, karon nga adlaw pod kabagtik is mag pod may magtangkong pagkaon sa baboy. Dut. Oink. Malag dito man oink. Kabagtik. Lunod na ito ng mga mantika. Sinsya lang. Burag. Lagom yun ang grahay. So yun mga kabagtik bukal naman tong kuan init to ato na ning kuan ni lapuan. Salad ba para salad. Tama na daw nila. So yun mga kabagtik na kuan ta sa salad no. So lutuay naman mga kabagtik. So ato na ni siyang haunon mga kabagtik. Kung ginapuan niya na mga kabagtik no. Salad nga kon ba, salad nga kanang tangkong ba. Lami kini mga kabagtik. Ugwa pa mo try na sa inyong area mga kabagtik. Kata na may ani ay. So dara atong iko na iban nuwa sa na. Na. 2,000 years later. So, naka-prepare naman ta mga kabagtik. Ato na guro ning ampuan para magsugod ta. Sige. Pre, count na pre. Sige. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat mo Ginoo nga gitagaan mi mo grasya nga among ma-content karon nya. Salamat po sa naghatag og area nga among makuhaan content. Dahil ibang gutom naman dyan sila.
Ata na ning undangon. Tama na. Amen. Hinubog ka po. Ala, May giulat. Ayaw. Hop, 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 hop. Mura. Hop. Marag. Boy Cargino. Gen sir mo. Cargino. Hindi mo na yun. Gutom na siya kay. Yap pa naman. Dapat na ba? Unta mo na ka tandog. Matay, buat-buat pwede mag-salad, no? Madut. Agad daw na. Happy. Kaya patong na ito kami. Bebe. Gabi. Mga pre. Nya na pre. Ay, sa kungit. Gamayay ra na pre ha. Tulo na dyo. Dili, layo. Ige. Tulo na dyo. Layo ra kayo. Yawan ng kaom uy. Puro makaglabaw ba. Ano ba na baboy? Ay, pagkuha. Ito ka boy. Man ako. Hindi ko pala ba yung tangkong. Palayo gano. Atong nidala ay gamay. Ay, luwa. Yun luwa ko. Ibalik ko tulon. Nyali ko mga Ano ba ito dyan oy? Ha? kanero oy, matay nga. Gamay naman ito. Gamay. Tanami. Ano? Parang gagambuha nga ka ba pag mo gamayon nimo. Gamay ra tayo. Gamay ra na wiwiw. Ate bugwak. Yan. King gamay ra po ni king. Ni mo day. Ano, John? Ano din ba? Alay, wala pa sili. Pataka. Unta, Ay, kung hindi ba, wala gina sili. Gitatak. Tama pag ngangapon. Karuwa ka nga, marunong kag... Niyo, alam kayo. Way sili. Sama na ay. Nga! Ano na yun eh? Kabagtik ka. Nga, halang kayo. Nga. Halang ano kay Gel? Nagdugo na murang lubot. Gel, muranas na ko ba? Tigran ka og sili. Balos. Balos ba, balos. Ikaw dyan, ikaw ngit. Hanap, lamaan. Balos ni. Nakanira oh. Gunda. Gunda lagi. Ano ka may mino? Tindain na na. Na patulon natin kay para balos dito gamay bagay. Sabi, aya. Bakit ba sabi ko si Balusip? Eh, dango na itong paan nila ko ron. Ayaw na. Kini ba kini? Muna Kinamot man ay tirada yung mga pre. Uy, Cut. Mga mga kaog bilat pisot. Bisot daw. Ay, balat pisot kanina po. Pagkaon na baboy. Ang bilat bisot. Ang bilat. Ang bisot din ang bilat. Manatang pisot, tuloy na bod. Ayun ang hingna ng kaon sa baboy kay live nang Lagi taligsik naman, pre. naman ay page no, na page ba page. Sani? Kapre mo ka Tubak. pre. May kayo no. Ay, naguguro tong... Pincha na. Ting. Pincha na. Na, mga kabagtik. Nga na Matagin. Alam na, sa ako nung kapagpula. Wala ni. Lamit yung timpla ko. Ayok dun la. Usap. Na, usap. Ay dun. Ay, ang pugni akong kompon. Wala man nagkikigna no. Usap akong gip. Kuan. Bunitang sili. Dugay Usap. Nagluto. Napaakala na kong sili ba? Ha? Baka ni mo? Ay, luya ni mo. Sponsor ba na Pepsi? Pepsi. So yun mga kabagti, kita nyo naman yun sana mo pag irada tong panghabab tong
tangkong bayana ba? Ano maingon ninyo mga kabagtik? Musugay. Musugay dyan. Natay. Langi. Di nakatingog, ikaw ka busog. Mura kang baboy yun. Laro na kayo. Mura kang baboy ka. Focus pagkaon. Laro na kayo. Butan mo yung So yun mga kabagtik na dagang salamat sa sulit supporters mga Hana ba? Dagang salamat sa suporta perminti bala ginahina yung mga video ng Hana ba? Ano video ba? Lumbahan na ikiyak. Ayaw na ninyo padaka kay Ayaw dyan mo kalimot og follow kay para updated mo sa mga video ba. Para ana oy. Sa mga kabagtik, don't forget to follow, like, and share sa mga video kay para updated mo perminti sa mga video. Yan na ba? Sige, let's go!